Tal mga lawa rin. Pati wawa kayo. Ito pa yung dako. Ang adlaw. Bahay ko na kung pala. Magiging mo. Wala ako Hindi man magahay ni. Muna na. Paano na ko? Hindi man akong paglingon. Yaan pa kong kasawa. Yung trabaho po ko sa buwan eh. Wapay ko sobra po. Pagmahan ako ni Rod. Isa tayo pa na ang ako lang yung tao na gimay ko na ako. Yung pagmahan. Hindi na magiging mo gahe. Yung tuta sa hangin din ang mas kong batog. Ay! Sakto yung pinipinit mabot. Saan tawhana? Tungko man ang bramanog. Hari sa mga diwindi nung tawhana. Bulaan ang nagayo. Naunsan sa baiting. Bulan dik. Naunsan yung tawhana. So may problema na po daan niya ano magulaan na magiga? Di na ko lagi. Di na mo gahe ko So di mo gahe? Asa may di mo gahe mo? Now? Dili, ito alyon. Ang akong armas. Armas? Gamit pa di, wala mo na siya gamit. Wala pa di kay kuha mo. Wala mo, sawa lagi na ko lagi. Wala na gamit, din na importante. May pinahan pa di ka mo gahe mo rin. Gala pa lagi, magpa-call ko, patambal ko. Tambal ka? Muli sa bimala ko, kaya di naman mo gahe ko agad. Tutos ka man. Kasi nitim yung. Nitim yung ba? Lagi Kay pao tumutuli, pao sa tumo pagkahi. Kana mo na agad-agad sa tuwan. Ganahan magaga. Ganahan ko mo. Pero gahe sa una kay dito mo nagpuyo siya sa kuano. Sa dito ilaw dito sa paggatpag. Nya karon na sa ilaw mangga. Da mangga. Ilaw nakainig ko maganta. Awir po lang kaya yung kuan ba. Yung mo tuba. Mo nan anda sa tanang sakit yung mapayo. Saman, kuy ka nako. Kuy ko. Ata para ata. Gahe bukas sa imong nakalo. Ay. Kalami sa paminaw ron nga nindot kayong panahon. Nindot kayong panahon, init. Mingaw ron panahon na wa man koy customer nga ni ari. Ontay naintag na mo ari da ay wa koy katabi-tabi gyud. Nay masuroy nga kuan ba para na koy katabi diri laaya ning kita ra usa murag tag-agta ni. Kita ra usa ni murag tag-agta. No mingaw kayo. May tao. Langgam ra gyud akong kaistorya ni. Mo na dinapita ang balay ni Luitim yung. Mo na siya diya. Ako ay punan mangga no. Na ano ko kayo. Sige Rasul. Sige bahala to. Ikaw lang ato. Ako lay ko. Sulti si Luitim yung sa imong problema. Ay kahadlok di ka tulion na sa dato. Bitaw dili. Magpakon ko sa kong. Nara si Luitim yung dia sampita lang ang pangan. Ya mo gawas ra na siya. Kay makitaan gud kay pao na ka. Ay kahadlok. Kay ato. Kay ako mo uli sa ko kay natoy importante nga tuon. O nga ato. Ayo. Pinyong. Mangod to. Uy, may batig na nasuroy. Pa. Unsa may atong ikadalit ron? Maray magpatambal ko sa akong call. Unsa day man manawag sa ko istorya ta. Di mo guni mo gahay ka ko agad. Unsa man kay istorya nako? Maray kanang kuan magpapuan ko. Man ko gipatuloy mo sa lagod. Diya, mo problema nimo ba? Problema. Problema lagi, problema ko sa akong kuan. Imong kinataw? Armas nako. Di mutog. Di na naglugahe. Usus. Ay problema na kay ako'y tambala na. Kalili, kuyog ta rin lingkod. Mali problema nako. Makaayo ka na siya. Litim yung kung kuan. No, ato kuno tanawon kuno. Unsa man ngano di man mutog no? Naman na. Lo, di naman na kuan. unsa ni? Di naman ko na magahe ko. Nalata naman ni. Di mabitaw ka na. Sa tuloy ko sa ulan mo, na di ma gusto ko kuan. Sus, sundang ko. Bunting. Ato lang na putlon. Ade sa kuan kay wa kay kalipay pod. Sige. Patambal gyud ko nimo. Ana lingkod sa dia. Kay nakoy tambali pa kaon nimo.
Kung epektibo bag di. Sige, sige, Ah, sige, Tinyong. sige. Wata ko diha. Paabot ko naman Sige, ni sige. Tinyong para mo paning akong kuan, armas, gahe ni. Problema mas kuning paana eh. Sus kaning tambala. Ano ni ba ko ipuanggot? Kaning tambala akong ihatag nimo epektibo kay ni. Oh, unta man na siya ni Tinyong. Gikan ni sa bungtod sa Kanturatoy. Oh, piti na layo epektibo ka ka ni. ni bala na ni Oh, Tinyong. ang kanang dimutog, utog ya, buhay na. Armas mo. Oh. So ikaon, ina kung ako ning wananog adlaw kung dili ko ako ni pakaon nimo kung dili kay epektibo balik ugma kay wanan ka ako nang tagag sulbad na imong Unya na ka diri problema. pagka buntag. Oh, sige sige. Balik konti ka gari. Obsibrary sa kana sana. Ha. Sus mura man sa kakanding oy. Oh. Sus. Saan ni tawhana? Maom din ni akong gitambalan dahil parte atong di ko numuutog iha. Akong gipakaon og dahon. At kaya atong dahon na. Dahon na ba tos? Dahon tos. Kuhan kamuti. Kuhan to epektibo eh. Ako rin ng kabuangan. Sumbalik dyan na ba? Sumbalik dyan. May otso na ni Tinyong. Oy! Tinyong. Oy! Ano na to? Ano problema ba ito? Di naman yun na ni mo kuan doon. Oh, pao. Unsa no ba dito mo pao na gahi na sige sa may babalik ni pa. Kuan Oh, unsa mo to kung gipakaon nimo ni epektibo rito? oh, kuan to. Dahon sa talakuan. Bay. Na gusto ka akong tambalan. Oh. Sige sige, magkuha ko, na ako ikuha. Oh. Lahat na ni mo Tinyong. Ayaw tayo ni puta ni Tinyong. Barog lang ha, barog. Ayaw. Na ako na ako'y tambal mo. Oh, Ako'y tambal.